Na-assign pa ko sa Santo Niño, Libertad 7 years ago. Nakita na ko nga adunay usa ka inahan. Usa na siya ka hamtong nagpanginadon og 78 years old. Pero nangalagad gihapon siya sa simbahan isip usa ka kolektor usher. Kanang manguliktahay sa misa. Bisan magyukog-yukog na siya glakaw, yuko-yuko na, pero naagyapon siya. So, kay papamahawon man ako ng mga usher, one time dito sa table, ako siyang giingnan sa, Nay, mayo pud nay no kay dili ka mo undang og pangulikta panahon sa Domingo, kay ikaw tigulang naman ka, 78 years old, pero naagyapon ka mangulikta. Wala kay plano na nga mo pahulay lang sa ka, isa lang ka mangulikta. Ningon dahil siya nako, kabalo ka pader, ining akong pagpangulikta, mao na lang yun ni alang kanako nabilin nga akong pagpadayag sa akong pagpasalamat sa Ginoo nga ako nakalahutay hangtod karon hapit nako mag-80 ka tuig. Tuningon ko sa akong kagalingon nga siya gani nga tigulang na siya, pero niingon siya ma-excited siya nga Domingo na pod kay makapangulikta siya. Mahimo siyang usher diha sa simbahan sa Santo Niño sa Libertad. Nakaingon ko nga siya 78 years old na, ako 54 pa, o kining uban dinhi excited gihapon siya na mga lagad pinaagi sa pagkakulikta. Kabalo ka pader, kung wala pa ko nangalagad sa simbahan, dugay ra ko nawala nining kalibutan na. Pero nalipay ko, nadasig ko, mo po ni naghatag kanako nga makapalahutay kanako sa akong koneksyon sa Ginoo, pinaagi sa akong pagka-usher. Nakaingon ko nga, grabe, ang iyang dedication sa Ginoo sa pagpangalagad ngadto sa atong simbahan. Kitang tanan panahon sa bunyag o sa atong kumpirma naa natay misyon nga gihatag sa Ginoo. Ang misyon nga giingon, threefold functions of Christ, priestly, prophetic, and kingly, no? Ang pagkahari, ang pagkapari, ang pagkapropeta. Ang pagkahari, mga lagad, to serve. Ang pagkapari, mao ang pagbalaan. Ang pagkapropeta, mao ang pagsangyaw sa gamhanan nga pulong sa Ginoo ngadto sa atong mga silingan, sa atong opisina, sa atong pamilya, sa atong simbahan, sa atong gobyerno, bisag asa ta, gitawag ta sa Dios sa pagpangalagad, sa pagsangyaw sa iyang balaan, gamhanan nga pulong ngadto sa tibuok kalibutan. Nindot nga makapangalagad ta sa atong kagalingon. Nindot nga naatay koneksyon sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Ako'y nailhan nga pari nga tigulang na pud kay siya. Mumisag gihapon siya. Bisan gani magbalik-balik na ang mga pagbasa niya, nimisa lang gihapon siya. Maka-inspire ba? Bisag tigulang na, naagyapon sa pagpangalagad, kay mao kini naghatag kinabuhi sa atong kaugalingon. There is always excitement. An excitement to serve. Usa pod ka katekista sa katedral,
sa nasayan ko sa katedral, ningon siya nga, Pader, tigulang naman ko. Mulaylo lang sa ako pagkakatikista. Ako pong siya gibinuangan sa, nay, kung mulaylo ka, maglaygay gyud ka. No? Sa sabadiha, Pader, ningon siya, di lang ko mulaylo, Pader. Padayon lang gihapon ko. Nay mga panahon sa itong kinabuhi nga, kapuyon ta. Pero bisag kapuyon ta, naagyoy joy. There is always joy to serve the Lord. Pining 72 ka mga tinun-an ni Jesus, iyang gipadala tagduha. Ningon siya, kung manglakaw ka mo sa tibok kalibutan, ayaw ka mo pagdalag puntil, sandalyas, sinina. Ayaw ka mo kaguol kung unsay inyong kanon. Ang importante nga gipadala ko kamo sa pagsangyaw. Kung unsay ipakaon sa mga tao, kaon sa unsay idalit nila. Unsa may bot ipasabot sa Ginoo. Ang lakaw kamo sa tibok kalibutan ug isangyaw. Ayaw pagdalag puntil, ayaw pagdalag sandalyas, sinina, ni kwarta. Kay ako ray mo provide ka rin nyo. Kitang nangalagad sa simbahan, di ta mag-uol kung unsay atong kanon kay mga lagad ganita, pakanon gyud tas mga tao. Pakanon gyud ta. Mo nang ayaw ko guol kay ang Ginoo may nagtawag nimo. Ingon siya, ayaw pagdalag sandalyas kada bang mga kining mga butanga gamit man ni nato. Pero ningon siya, ayaw kay ako ray mo provide nimo. Ako ray mo hatag nimo pagkaon. Ako ray muhatag nimo, ako ra ning hikapon ni mga tao nga imong gialagaran aron ikaw makalahutay. Nindot kayo ang assurance sa Ginoo. Nga kung kita nangalagad kamo sa choir, nganong di man gyud mamangundang og kanta, kamo mga lektor, kamo mga alagad, no? Nay usa ka masakiton ako po ning kaabag nga ako mailhan nga pag humanyag misa, pag humanamog misa, mo serve siya. Unya, aduna siya ay napulo ka mga masakiton iyang pakalawaton kada Domingo. Ang iyang sakyan, bisikleta ra. Unya, maadto sila sa mga balay-balay sa mga masakiton, pagpakalawat. Mingon ang masakiton, salamat sa Ginoo, nining usa ka alagad, ministro sa simbahan, nga kada Domingo ko bisitahan, pakalawaton ko sa lawas ni Kristo. Salamat ka nakaabot ang Ginoo dinhi pinaagi sa kaabag. Nakakaon ko sa hostia tungod sa gihatag nining kaabag. Diba? Pila ka mga sakiton gibisitahan, gipakalawat, pero hangtod karon lahutay gihapon. Happy ang kinabuhi. Sa katapusan nining Ebanghelyo, ang mga tinun-an ni Jesus, the 72 disciples, naglipay sila. They rejoice because their names are written in the kingdom of heaven. Nakasulat na ang ilang pangalan dito sa langit. Nakaukit na diha sa kamot sa Ginoo ang pangalan nato nga mga nangalagad sa simbahan. Dili man ta gitawag tanan nga magpari, magmadre, maglektor, mag-alagad sa choir. Itawag mo sa inyong pagkaamahan ug inahan, sa inyong kaugalingon nga pamilya, ug mamahimo kamo magsasangyaw sa inyong kaugalingong pamilya to set good example to your children that you are a loving, a caring, faithful, responsible husband and wife forever and ever. Nindot nga panag-ingnan sa kinabuhi. Mapadayunon, I hope nga naatay excitement sa mga pangalagad. Bao nang miingon ko, when we can serve, we are blessed. When we can serve, we are happy. For us to be blessed and to be happy, we have to serve the Lord. There are many forms and expressions of serving the Lord. Bisang naa ka sa gobyerno nga nagtrabaho, pangalagad na
ngadto sa atong katawhan. Bisag unsa nga organisasyon imong giapilan, basta ditabang ta, nakatabang ta sa mga masakiton, ngadto sa mga taong nawad-an sa paglaom, ngadto mga street children, ngadto mga elderly abandoned nga mga tigulang na, bisan kinsa nga tao nga atong gitabangan o atong gialagaran, usa na siya kapag sangyaw sa kaanindot ug gugma kaluoy sa Ginoo nga atong naambit diha sa atong kinabuhi. So, walang atrasan, no retreat, no surrender. Padayon ta pagpangalagad. There is so much blessings that we will be receiving when we can serve the Lord. I tell you, mingon gyud na, ayaw kaguol kung naay mga masakiton sa inyong panimalay, tabangan taraka, kay nangalagad man kas Ginoo, nangalagad man ka kanako. Wala na mo'y bugas, ala, makakaon lagi ka. Basta kay salig lang ta sa Ginoo. Di ta mo biya sa Ginoo. Ang atong pagpangalagad is one way of connecting ourselves. This is relationship. This is always an expression of faith and our love to follow the Lord. Manang mingon ko, sail on to give your heart, convinced that we have a special part in God's very own heart. Hold on to His love. Hold on to our God. Salamat sa Ginoo nga gitagaan kita kay gayunan sa pagpaambit sa atong kinabuhi o kaugalingon sa pagpangalagad, sa pagsangyaw, sa gamhanang pulong sa Ginoo dinhi sa kalibutan, dinhi sa atong katilingban, sa atong simbahan o sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilya. More blessings and more power kanatong tanan nga nangalagad sa atong simbahan. Palakpakan nato ang Ginoo. Palihog manindog. Nagatuwa ko sa Dios Amahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuwa ko kang Hesukristo iyang bugtong anak atong Ginoo.